Ara to lagi gamay. Oh, di ko bangon. Pau kayo. Yo. Pau kayo. Alright guys, so nami karon sa Hilutungan Island para sa among meeting sa Guardians International. Ug ato mga founders na diri karon. Dili na to isgot unya. Ato lang naibutang diri sa ato ang translation sa ubos unya. So, kato mga magpa-shout out. Pa-wash out lang sa mo. Hilom-hilom na ni atong konsehal diri oh. Konsehal sa Hilutungan. Baliwa ra ba? Simple tao ra gyud. Parag kuan gyud na iyang ganang spirit of SOM Busters of Mary, yang gyud gi-apply ang tud karon. So proud jud kay so, one of the kuan gyud nako ni. Proud batch gyud ni sa SOM. So ubay-ubay mi diri karon. Sa may atong giwat. Ay, nagugpo ko na bulawan. Ay nangugpo pa dai. Paon. Iya gurong gipahibo. Si Konsehal Romulo Manatad. So di gyud ta ka tag ano kini hilumon kay tanga tawo sa una. Katan-awa ron eh. Usa na sa muda sa atong kanang mga katawhan diri. Sa nabutang na ni siya barangay diri. Sa Hilutungan sa Cordoba. Dala na to ay. Dudong bato. Okay. Ay, dua daga to. Kung saan na siya mo? So nasad mi gamay nga preparasyon guys. So kadaganan mga seafoods ni kay naman is dagat of course. Obvious kay no. Atay! Atay! Okay, nag-andam pang uban para sa kining pasol gani, ng paon. So nanguha sila paon dito sa mama na may daghan dito nga mga makubkob nga mga unsay gitawag ana nga paon, bro? Hipan-hipan. Pwede ra man gud tong kuan kini oh. Kinason? Oh, kinason kini. Luto na. Dili na sa mga unog kuan, luto na. Ang luto na kay luto na nala ano. Pwede ra man ang kugmo pod kay hilaw pa man na. Gay ka mga nit. Na ida. Nadaan ay. Jara! So nagkita mi after 25 years. So di lang ta pa obvious sabi na lang mga gores na to. Okay. Nag-bounce mi gamay nga kuan guys. Okay, ni Soft drinks. Soft drinks na siya. Sanga ng tungaan eh. Kini siya guys. Dapat Kini pang patinaw ni mata. Pang finishing ni siya guys, Silver Swan soy sauce. Okay. So gamay na lang mong gihuwat si best friend Jonathan Makilan. Grandmaster. Oh, Grandmaster sa Guardians International guys. So hindi sila basta-basta no. So proud sad kay ko nga ila sad kong giimbitar ba. Ay. Of course ako na mga kabats pod sa una sa SOM, uban ako mga younger years, mga younger brothers na po sa Sisters of Mary Boys Town. So mga way back mga 90s kids man. So Aria, unsa to gana? Bira. Bira day. Bira ne, Aria, tapat niya. Okay.
Kato bang muro amin ni kuan ba ni Cesar Montano unsa to? Area man to, area. So mag-island hopping ko mi guys. So together with the guardians. Ano na siya? Mo ni siyang kanang part lang ni sa Hilutungan Island. Ambot asa ni dapit sa S naman siguro ni. Na sila kapilya diri guys. So diri sila magpahigayon sa ilang pista. Kada tuig Mayo 29 ug 30. Okay. So mo ni ilang kaning silbing landmark diri. Kini siya nga lugar diri. First makita nimo ang Hilutungan nga signage pero wala diri sa among area. So kay namin mislikod. Okay. Kay nami sa duol gyud sa balay ni Konsehal Manatad. Okay, mag-snorkel man siguro ni sila kay na. Di lang ko ma-appeal ani guys. Di ko lang siguro ko mag-kuan. Si Kuya Owen, iyang wife. Brad. Six batch Sisters of Mary, then 7th batch na ni si Jonathan. Best friend yun na. Pinakabatanon de. Life begins at 7. Ya, ako day mga silingan day nga wala ko hibaw ay sus, duha ra day kabalay nag-iwang sa moa. Sa barangay Kaputaw, Trace. Aper. Ila sa mo kay silingan sa mo kay mo. Gila-ila na mami. Giho na ni kulutol wala mi. Sunod magkuyog na lang mi pohon. Right, so tinaw kaing tubig guys oh. Nakita kayo nimo ang lusay ba? Nature. Mangrove guys, nga murag ilan ning gibag-ong gitanom. Planted mangroves da sunan. Kana siya, bago na siyang gitanom. Itok mo diyan. Tukon ba? Asa mo dong, nangita mo isda? Ha? Sore-sore ra mo? Nahalantay lang. Lalantay. Awan. Lalo eh. Ako na makita. Pinap sila karon. Si Brad Ritchie. Sa Hinebra ni si Brad Ritchie. So wala pagod kay mi nagkaila-ila gud ani guys kay kani taga-lain-lain man silang lugar. Daghan pa ni sila, mga 100 kape ni sila nga members, pero kinira sila nagpakita sa pagkakaroon. Ako ala puntor ko. Okay. No, tayo lang tag-vlog dire guys. Kana siyang nasuod sa kaldero guys, nana element of surprise kung say soda na. Katakibaw. Mablihan na namin. Anoon wala. Ay saba sis. Halilitik. Halilitik. Oh nara, okay ni oh. Halilitik. Oh ben ako ning budbud nga kuan ba. Budbud. Halilitik na. Oh nara day oh. Anilitik man gini. Ay nakita na ko na sa kuan. Nagmate kayo. Makabungog ra ba ni? Oh labi na isagol sa MP og Red Horse ini. Ang konsehal eh. Sudah ada kita.